RMN. Hi, hello! Kumusta na sad kamo? Ano yaman ako yung kasama sa kanginan, Trefon Morales, and then may partner na pa ako, Dusuan Detail. Kumusta ka mo tanan? Asap kita ha? Always say a prayer. Unahin tayo pagpanalangin pagpasalamat ito sa labang magagahom sa mga grasya yung magihatag ka na to. Lord, thank you kayo sa mga grasya yung magihatag ka na mo. Thank you kayo. Asap lang yun, mga kasama. Okay, ang suwatan po ka na itong katagan o pagtagad, no? Pinada kini sa usak ka lalaki nga nagpatago lang sa nga terso. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Eksunan ang atong sender si Terso. Usa ko ka military sa ako sa Philippine Army. Pero niundang ko tungod sa problema nako sa akong padlawas ba. Kung nga no, inaniwan ako pagsugod ang mga tabo. Samtang diha ako nauli nako taon sa Basilan ba. Gikan ko sa Basilan, dito mo ko magsaid. Unya. Mingaw man ko kanta-kanta eh. Ni assistant ako nga taon-taon ganing wa na ko magamit dito sa Basilan na. Gamitang pa na eh. Ahon tong paborito na mong kanta sa akong mga kauban nga masundalo. Awi, Fred Panupil pa to. Ako'y sundalo sa atong yuta, nasa manlupi ako muasdang. Anda mo'g panalipdan ko kining yuta tang natauhan akong mahalon ug pakamatyan adlaw gabi ako maghandom sa akong nga nanay nga nagmasunobon. Kung walay swertin taon kining akong kapalaran akong maangkon ang kamatayon ning panggubatan abanti ako di mo atras bisan paman sa palako mapaulanan kay di mahal ko king kinutuban ako'y sundalo sa atong yuta nga sa manlupi ako muasdang. Kung walay swertin taon kining akong kapalaran akong maangkon ang kamatayon ang kamatayon ang kamatayon. Oy, namata man mo silingan si Chantel. Kita mo na ko sa bibintana. Bata taon ka mo is bata. Ay, dai. Di ba lang ka mo pahuway? Kaniya mo ka nagsigig sista diha. Huwag yung ka pull Ay, mauro man taon ni kalingawan na mo dito sa Basilan ko dai. Kalingawan taon mo sista. Mauro yung taon ni sista, kanta-kanta, anara. Mao ba? Mura man gud og kami na lagi pull ag paminaw sa imong kanta. So, gusto mo sayaw sa ko. Ayaw na lang dong Tirso, ayaw lang. Ay, ba kasi gusto ko sayaw lang ko. Ayaw na lang lagi. Kita Okay. makagubot oy. Kita ko po. Nagrida. Ay. Dapat ko! Ay, dapat! Saman din! Ramirez! Ang grenade launcher! Dong Tirso, wa may gubat dong. Ha? Wa may kontra. Sige, kontra. Patuloy di mo to. Sakyanan ra to oy ni butong ligid. Kalma. Kalma. Oh, baby, kalma. Kalma. Baro nga diha. Ikaw, kanta ka mo yun sa kalay. Baro nga diha. Nihapa ka man gud diha. Wala kay kontra. Bangon diha. Dali na. Bangon na oy, dali na. Okay. Inani ako kahimtang taon, nauli ko gikas wasilan. Ambot, doon na baka ng tao nervous breakdown. Unya, usa kay gayon anak, ako asawa, gipatawag sa among batalyon commander. Sir George? Mrs. ka nang ikasubok ko kayo ang kahimtang karoon sa mga ba nga si Corporal Terso Dalugdog wa ka tao. Unsa day ang kahimtang niya, sir? Well, kanang naa siya sa naayon siya gihambing nga gitawag og kuan warsyak ba.
Ha? Nakalitan lang tingali siya sa diyang dito siya nasayan sa basilan ko. Dito ang daghang pundok sa mga terorista sama sa Busayap. O tingali nakalitan siya. Munang naingon siya niya na. So, mainungdan nga amo lang siyang undangon lang una. Kay lisod pa man. Pero mamaayo na siya, mauli na siya. Pwede ka po siyang makabalik din eh. Diyan ako sa pabalikon, sir. Ang ako lang nga, matabangan ko ninyo nga, madawat niya ang unsa may iyang dawat unon, sir. Ay, kabala kami sis. Amo nang lihokon para magamit ninyo ang maong kwarta. Salamat kayo, sir. Bolos mexicanos. Mads, naunsa day mo ba na Mads si Pari Terso? Ambot na niya, Mads, uy. Wa ba ka na matapsigi sa bala dito sa basilan? Kamakusap-usap man yung mood. Nay ganina, pwerte niyang kanta-kanta ng sista, karon tanawa, nakinukpok pa sa nay. Wala mo sugi ang mga kauban kung naunsa na siya. Ang sultis ilang labaw nga nawar siya kuno na siya, mo nang makadungog na siya buto, mukalit lag hapa, kaya nagtuo nga naay kontra. Pares gahapon, nagkanta na siya diha, akong giduol. Kalit ito nag-aging sakyanan niya ni Butong Ligid, suskuyawan ako. Ni-dive bito na siya diretsyo. Gisagitan ko nga, hapa, naay kalaban. Hasta ko mrabi, nirabiyosag ko eh. Hala, uy. Kadelikado, anak Marie. Parehas sa akong lulo kani Ato Marie. Impas sa akong mama no. Kato ko na akong lulo kay nakaapil og upat kontra sa mga hapon. Nga mukalit lang kuno tog siyagit Marie. Moingon nga, hapa kay dinay hapon. Hala no? Nga, makuyapan na taon sila sa mama. Pero karon wa naman na. Nausab naman kuno na. Ang mga asawa naman kuno mo busyagit og dili ng ilang bana. Ay, unsa man sa isyagit sa mga asawa, Mads? Ngayon ang mga asawa ay, hayang! Kayo na hapon! Kidor, tandaan mo yung kita. Ay! Day! Oh. Luto na ka? Oo, nana dong, gigutom na ka? O, day, nara kayo bisita? Ay, si Kuan bitaw ni Dong Marisusa, nalimot eh ka? Ay, oh! Limot. Limot. Antay ngan? Ako ang kining, diin ka dito ng kailat, Ray? Hala, uy, nalimot ka, pre. Kumapitaw dong nagugos sa among anak, pre. Ha? Asa ko, day? Ay, kato bang nahubog kaayo ka pag kuman sa bunya kay perti ninyong inom dito sa amo. Gusto dito sa inyo, nung ko, asal rin kaloy? Si Binok magod akong bana, pre, udi mas kalo. Patay. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, sus, pastila. Sorry yung dayo, Marihan. Limot yung taon. Kaparihan yung parbinol, ingna mag-inom eh. Oo, agad siyang inom, pre. Sige, Marie, sige. Buhay ko sa kwarto. O kawan niyo kung magsukan na, day. Oo, Dong. Dong Terso, Day! upaway ka? Oh! Diri na itong kwarto, Dong, ko'y CR na diha. Nabalikin na, day. Gino. Uy, naunsa Mads. na balik. Mads, Oh, tanaw ko nag-doktor imong bana. Dong Terso, nabusog ka sa gikaon ni mo, Dong? Okay, day. Dong, mayroon man ka gikaon. Ay, busog na ko. Kining, may panguntahan ako ni mo, diba? Unsa man niya? Urubuan ko din nila. Maghuan ko, ako sabot. Ha? Oo, ang buto ako sabot sa gibati. Doon lagi kulang. Dong, kung doon na may kuwang, kung unsa man gani na, kalimti na lang na. Ang importante nga nauli ka na linis ato, nauli ka nga dakong buhi. Day, tisay. Abi ni mo, ako mo iway klarong kinatulugan baya ha, kay magsigog huna-huna ni mo sa dito pakas basilan. Ako mo iwa mahimutang, kay daghan mo kong masarap nga mga balita nga dito kunos basilan. Delikado kay dito, kay pirming to ay gubat batok sa mga terorista. Ilabi na nga, misikat nagmaayong mga abusayaf. Oo, bitaw, day. Pero, nagan na sila. Basta naami, nagom na sila. Isog na sa guwermi. Ay. Ambos! Ha? Naunsa ka? Pasalimon, day! Pasalimon! Dong, wain tay ko andong, uy! Ay, pag-ibaw, ibuton! Agay, imo man. Agay, giubo di ba ko daw sa saw? Agay, dong, Ayaw, igibaw! Ayaw, igibaw! Agay, wala, mamuo na ko. Di na ko. Ayaw, isa ba! Mga kaway! Ayaw, sa Away ba? Galit siya! Di alam mo na sa ato! Ha? Ay, kaglubot litsi ka! Di na ni mahimo, Terso! Di lagi ni mahimo! Day! Konsensya ko sa gibuhat ako sa kong asawa. Kaya ako mag-mo yung naong taon sahog. Kaya lagi, naikontra, basig maigo siya. Nya, di na ko makabantay ba? Nga, di hanak ko kabantay nga, naraman Davis bay. O nya, day, sorry kay day ha. Mo ka lang sorry. Tawag si Bud ako.
Pati ko baga, kaya mong gimod-mod sa saog akong naong. Hindi pa gini kausara, kalduha pag dagal. Kalduha yung mong gimod-mod, sakit kayo. Luoy ba ay. Mao nga, sorry gani. Maday, sorry, halang mo diha. Day, tise. Day. Wait, tani ko kayong eh. Hindi mo yun na ako magpugat. Bukal ito ba yun? Kalaban! Ang akong M16! Nimbaling ringa. Labayon mo! Sa, kanahan kang iringa, kadagan kagi! Sa mga panghitabo, pero tigyong hibusas kong asawa taon, makapasundas kwarto, maong diha algo higdas sopa, sa among sala ba? Ay, pasaylo ka taon ba niya asawa? Ay, pamuan lang kumulis ba na, dito lang pos basilan. Mayroon, muna may gago. Wow, liliwan ko sita na. Kau gila, muna di apa yung bay, mengendak ang ako armas. Arti, hulog lang ni, melipot ko sa'yo, amsa! Siya, ito sa mata. Wa siya kibaw nga nagbantay na po niyang daan. Murang apli siya sa portan. Patulang ko siya. Wa siya makabantay nga niya kasuyo. Di ka makasud sa among pulton. Abo ka ba? Abo ka! Oy! Amatay na! Tatay! Magtiyon ko ni mo do, ha? Watay pakalitay do. Bagay mata, ha? Tagagusa ka ka mo to. Tay Padyong, sorry say. Ikaw na tay, sorry tay. Sorry sa mga kagwang. Imong gilubag ang naong ko. Bayo ka na kayo, di ba ibot ko Sorry naong. tay, sorry tay. Kailan mo tay, sorry kay tay, sorry kay tay. Saka na nga rin tayo, oy, biyain ang ganahan diha, umray ayo. Dali tayo. Ay, kasakit sa kong uoy. Bayo ka na kayo, maibot. Siya, asa ka? Day, di ko yung gusto doon, day. Diha ka katulog sa tawas. Ay, ang lagong gabot ang lumbinta! Laray! Ay, anak. Usabay ng banan mo, ha? Ha? Nga nas gawas na to. Na, wala ko pasudla, oy, gabi itay. Masudla na kay mag-istorya, me. Kay, basig makalitan na po na, kuyaw na. Ay, naibaw na ko. Imo naman kong gisultihan nga warsak ng tanahan. Ay, pasudla. Bukawa kami gisulti ko. Sinsya na kagabi tay, ha. Okay lang. Kaya nakasabot magkukun nga nung ingon ka adto. Kay, og naibot pa tong ora ko. Kung taon to yung kagbalik o sa kasimana nga way undang-undang. Sorry tay, ha. Sabi ni mo, Terso, kanagay mong sakit, delikado na. Mong pa-check up yun, ha? Ako na siyang gisultihan, anak tay, digid maminaw. Kay, wa lagi ko no siya'y sakit. Dili man ta magkaingon nga wa kay sakit do. Kay sa imong malihok, no? Dili bang yun normal? Nga dili man sad may doktor. Kamu ingon nga, maunay imong sakit, mukad to. So, kinahanglang magpatanaw gayot ka. O tay, ato ang giatos doktor picking limb sa chungwa, pa-check up ko. Nahala, sige, karong hapon, magkuyog ta. Ay kay dili pa nagkayog, grabe ng imong sakit. Unsa ko di pa grabe tay, namukmo ang mga ani ko. Kaya ito nang ipagsikap na ako'y nailhansad nga doktor nga expert, bahin ara. Kuyog ta, nadaon ta kagad to niya, doktor. O tay. Tay, unsa man ni nato tay? Wa man dang doktor. Ay, mamauli na lang ta. Mas mayo magutusihan ta kay makahangyo ta. Aw, mamalik niya ata tay uy. Mabalik. Mabalik yun. Sa natug plate ano eh. Mangita lang katagaing doktor tay uy. Na, may daghang doktor pero wata kahibaw pilay pangayo. Mayong itong kailan ako kay pwede raman natong utangon. Mao ba? Hello, Dr. Soy! Kadungog ka lang ka utot, may kalaban na! Ay! Barog pa ka diha, pagka-uwaw ka lang gina! Barog gina!
Problema lagi yun. Saan na yung ibati? Sakit eh siya. Pag yun din ko makapacheck up taon. Kaya wala lagi itong doktor, amigong tatay lagi taon. Pero sa ako ba mina, okay naman ko. Kanaraman makuratan ko. Kadungog ko buto o kasaba ba? Saan na ako? Minasuko na kayo kong asawa. Sigitan taon ko. Murag hapit na taon ko nga. Di na siya mo ilang nga iya kong bana. Kung sabay akong buhato na ni. Paliw tambagi ko ninyo, bi. Kung sabay kung kamo pasultihon, ani. Bam. Nabay tao diha sa Bible nga mahadlok ko gutot. Terso. Hello, Ate Pres! Good morning! Bam! Good morning, Bam! Ate Jijen! Good morning, Ate Jijen! Ate Pres! Maayong adlaw, Ate Pres! May buntag! Og sa tanang mga tao po nga naginom sa tuang said Panyawan Coffee Mix. Thank you kay ninyong tanan, ha? Salamat kay ninyong tanan. Kinahanglan inom bitag said Panyawan Coffee Mix kay the best kay ni sa tuang palawas. Tindot kay ni paningtod ta ni bayo kung motrabaho ta nga makainom ta og said Panyawan Coffee Mix. Okay, Ate Pres! Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas ng sugar. Ayog sipyata pag inom ka, daadlaw yun. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og isa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ini pa di uto ni mo, maog hapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka mukaon sa imong paniudto. Maog hapon ini gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og isa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. O galang nga itong na problema, aning kidney o UTI, ayun na mong kahadlok, di na mo angin mabalaka. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo, anang itong gibati, bayan aning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, sana lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, aling sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan ito magkaigsunan, salamat kay ninyo nga nagpabiling yung mong nagpaluyo sa ato ang said liniment oil. Thank you yung kay ninyong tanan. Salamat, salamat, salamat. Kita na sayon kung sa'y kagamitan ato ni kipa humot, kipa epektibo, kipa nindot, pag hindi na itong bayo. Ang ato ang said liniment oil, tungod kay inyong gihimog number 1 sa market. Mao na nangita, may mga paagi nga mas busamot kay epektibo. Ang ato ang said liniment oil nga tinun mo, ang sa ato ang panuhot pamaol, panakit sa kalawasan, barikos bins, katul-katul, kuto sa kabataan, kagid-kagid o niya, kini nga ito dapi-dapi nga magsakit, kini nga ito ang kaning dysmenorias kababayanan, ilikay pagyunta sa dingdi, kung manghaplas ta sa ito ang said liniment oil nga narama palit sa butika. Di ba, Kuya Gili? Sa butika, nagyod, ibaligya ang tinuod nga said liniment oil. Butika, nagyod mga igsoon. At pag ginang gibalik, sa butika nagyod gibaligya ang tinuod nga haplas said liniment oil. Thank you ha. Butika. Pero mga igsoon, nasa'y layos butika sad, nasa tayo sa Facebook sad, no? Ato bisitahan na page sa Sid Marketing. Na-type na to ang Panyawan Herbals mga igsoon. Ngayon kalimot nga atong i-like ang page mga igala. Okay. Magkita diha tanan ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sid Marketing gums, mapalit na po na to sa Shopee. So sa ato pa Shopee. Letas butika Shopee. Pasugol ta sa itong mga pagwangkon anak ba ano Shopee ta. O sa butika, mo rin nagbaliga sa inuod nga dili kike nga Sid Liniment Oil. Sa butika rin ha. Shopee. Shopee Mart. Shopee. Unya butika. Butika. Ana. Bang! Thank you! Sa to, ayaw ka makalimot ha. Minasa ang maintain sa celebrity ko February soap. Ayaw ka mo pagpataka o pamalit ha. At tugid mo sa butika mga tanan. Anya tanawan nyo ang label Sid Marketing. Ilipin na kanimo Rachel Sibial, Rachel Cuyuca, Ledelin Avelino, Anini Canyabano, o yung manasab ni Angie Nelias. Yung manasab kanimo Emily Lumapak,
Ruliao ba ni? Sa Cebu Family House, no? Kumusta niya, Ma'am Jen? Sir Alvin. Ayaw kalimutan kamong mga staff diha. Sa iyo, jud mo, o kang pangaligo, kay kiting sa iyo itong maligo, nindot ko kay mahabwa ko ng mga init sa itong kalawasan, mga sakit-sakit, mga panuhot. Sa celebrity ko, check beauty, so para magpabiling ka mo younger looking o kutis artista. Kung sa mga sangkap na ningluto tayo, o papaya extract, magpabiling kitang gwapa, hamis puti, ping-ping kang atong panit, ha? Sa celebrity ko, check beauty, so thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Juliet. Si Tirso, Ate Pres. Terso. Kanis Tirso, Ate Pres. Usa ni siya ka army town bata. Unang sa karong panahon na army ni siya. Oo. Karon tungod lagi sa mga daghan nga mga gubat nga yung naagyan na workshop ni siya, Ate Pres. Way siguro, apil ni siya atong masasapano sa to, Ate Pres. Mapasasapano. Masasapano. Oo. Masapat sa... Mama Sapano. Mama Sapano. Mama Sapano. Mao to dito. Abi na ko papasapado. Bayot. Mama Sapano di. Mama Sakto di. Sapano di. Oh, aboy siguro apil ni siya. Usar siya sa kauban natong usar kabuk na kaligtas. Basing kauban siya dito rin siya sa gawas. Ang paglitok gulyat, Mama Sapano Massacre, mao ba? Mama Sapano masakyan. Mauna. Grabe yung kay ito. Kunya, usa ni siya, Ate Pres. Daga na kini siya nag-gubat. Ay, sus, karon kay na-workshop niya, Ate Pres. Gamay lang ang kasikas, basta buto. Huwag ka naman Kuyawan na. tagak. Kuyawan na siya. Papa, may kalaban! Ramirez, ang Grenade Lancer! Mga din. Muna ko yan, phobia. Kuhan ka ng workshop. Muna siya, Mga workshop, workshop. Ate Pres. Workshop ni siya. Sobraan. Dili po ng kuan lan, dili po ng gingon nilag nervous breakdown. Adili, nervous ka ng workshop. Adili, maulan ni ang Lagi siya. termino kung nakakigubat. Ako No, workshop. Workshop. Bot lang, no? Unsay na yung workshop kayo, abanta kang... Naari kong away na siya. Hindi sa Pero na... Unya, puno na siya kana sa away. workshop, makakigubat. Oh. Ang kanang nagkuhan na dugas, kuha na siya, Bagsak. running. Proning. Ang nindot sa mga term, no? Drug shock. Drug shock. Kanang nagugdan ko kay Iro. Sa ito, dili dugir man. Mao ni nahitabo taon siya ba na Ate Pres yan. Si Terso mismo nakaingon sa unsam niya kung sakit. Kaliw tabagi ko. Unya, katong kuan, katong yung amahan sa iyang asawa ng ngay pa-sick up jog doktor. Dito lagi sila sa amigong doktor taon. Wa sila dito ni Dr. Picking Lim dito sa kuan sa Makahangyo ko na sila. makangyo lagi sila. Mas maayo ta tudto sa tungwa kay Dr. Picking Lim to dito. Si Dr. Pinya po diri sa Miglanilla. Mao na maduol na to diyan sa Magdiksi. May kayo si Alan si katigili suway sa Dr. Pinya dito. Karo kay wa may Alan, doktor. tiguan na si Dr. Peña. No? Hapit na 192 na siya Ate Pres. Nagsikis na nga. Nagsi kayo. Oh? Hindi ka to. Pero manambal. Karga pa. Manambal gapon? Manambal gyapon. Doy? Gabs, murag na si mga pisag marathon karon. Si Alan, Doy. sa to'y apelido da forma na Polironia kay tuon siya sa Amerika. Si Dr. Alan, mao Yan na anak, dili. dili yaharang murag assistant Yan. niya nga doktor. Layo to yung marathon, Gabs. Si Dr. Pinya ni apel og maraton. Amot lang ako kay bao, pero alagsik kay Dr. Pinya. Pero buyag la taon. Natay pa ang bitlan. May tungod na ning iya nga atugid sa doktor. Apan wingon kag doctor of the flesh, mao na kini ang doctor of the soul. Ano na tos pang Ginoo. Marcos 5 versikulo 34. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, maayo ka na gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. So kini ang pagdangop na nato sa Ginoo mo katapusan na nato ning unsay nga ni pamaagi kay kaning iyaha nga kanang na ang tungod kay nakaagi mo gud sa ugubat kana dili po nagtawag lang kanang gingon og trauma. Murag ginana siguro ba trauma. Murag ginana siguro. Lain ba hinumdum ko noon nga kanang akisa sa man napatambag mismo no. Adto lang yung doktor kay naa may tambal gud ana tingal. Bisan ka nang gingon nila tinuod nang gingon nga kanang hingapit ta mo makalitan ta dali ta. Nervous na ya. Lain pa na nervous po na oh. Kay hinumdum ko ko tani ato og doktor lan. Ngayon. Yan ako nga kanang do ko sa may atong problema. Ako nga mura bagdo ko problema sa kaning akong pagpangihi da. Ana tugingnan ko doktor siya nga mangabang ka magbabay. Ikaw sa doktor. Pagulay ka bang mangabang og babae ko nga bayot man ko doktor. Atay. Wakatingog ang doktor oy. Siya mao ni. So ginisitaan ko ana no.
unya kay kanang sa pagresita na ko sa Dr. Bill tinuon man gid ninyo kanang na ang mahal biya tambala. Mahal biya ang tambala. Pero sa dihang nakapalit ko, lima rin usang nipalit kay kuwang akong kwarta. Sa dihang nakapalit ko gulyat, tuon man pakagabi wala man ko murgo ako katumar ato ug katumar ba ko saad to pagkagabi gadamgo ko nga gigunitan ko nung kung usa ka tawo nga puti ug sinina unya gi kuan ko kanang murag hapuhap ko sa abaga Hindi na gyud Oo. mga bangkag pagkabuntag mo naman ko gibati gulyat ayo na ko wala na ako giinom og tambal Oy, siguro si Jesus to. wala ko giinom pero mo lang dito sa doktor pero mo lang dito dugay ko na kati mga bayot gab. pero dugay ko na ikaw ba ko yung katabulan pero mo lagi kayo ko doktor ka namurag kong problema sa pangihi doktor oy anasan ka mangabang ka ba babae ang ako sa kinong mangabang ko bakit Ari ka sa atong kabagana Mr. So. dangop lang man kita pag-ampo terso tungkol ka sa akong nang gibasa dire ug ato malikon dire wala ka sulatan ha? Ilan di magpaduktor pa na siya. Wala gibato sa doktor, nga di ko man sa doktor, ari po ka dire sa atong spiritual aspect, ari sa biblical kay moingon kag doktor man lagi sa atong pagkatao o gani po doktor po sa atong kalaki atong tamo final so atong balikon gani atas sa Marcos 5 verse 34 unya mi kuan mo ni may tungod mo ni atong babae nga gitalinugan gulat og dusim tayo ka tuig ba mo nga ito yan hikap lang sa nina ni Ginoong Hesus mutong paglingin ni Ginoong Hesus ningon siya nga anak ayaw na anak na ayo ka na gumikan sa imong pagtuo pauli nga malinawon kay dili ka na magantos no Okay. Mark 5 verse 34 ana lang ha Kaya na lang, Dr. So. Okay. Yampaw lang na doon. Sige, yung patawag ni, patapang ni Mama Mary sa pag-ampo. Nga unta, maulian na kasi mong gibati. kari sa kani kuan Senyor San Roque kay sa kuan Orasyon Pirata sa una sa kuan Santa COVID. Bernadette, ay. Apel man ang Senyor San Roque. Ay fairness sa bang relihiyon ha. Saint Raphael Archangel, San Pedro Calungsod, yung nana no. Kay ako mato doktor magpanagana. Kay nung na ko doktor. Nangabang ka ba babae?